Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamong maminaw sa atong leksyon karon? Karong adlawa, atong hisgutan ang saktong pag-ihap sa mga pungan nga dili maihap. Sa dili pa nato sugdan ang atong leksyon karon, magbasa una kita og usa ka sugilanon nga giuluhan og sa merkado. Gisulat kini ni Arceli T. Kulamat. Kada Sabado, gitabangan nako ang akong nanay sa pagpamalit og mga kinahanglanon sa panimalay. Miadto kami sa supermarket aron mopalit og 3 ka kilo nga karneng manok, 1 ka kilong isda, 2 ka basket sa nagkalain-laing prutas ug utanon, 1 ka botilyang patis, 2 ka botilyang mantika, tunga sa botilyang suka, 1 ka kahon sa gatas, 1 ka dosena nga pakete sa kape, ug 1 ka tube sa toothpaste. Sa maong adlaw, magluto ang akong igsuong babaye og puto cheese og leche flan, mao nga wala gayud namo hikalinti sa pagpalit ang mga sagol nga gamiton sama sa 1 ka kilo nga harina, 1 ka kahong keso, 1 ka dosinang itlog, 1 ka litro nga mantika, ug 2 ka lata nga condensed milk. Mga bata, nasabtan ba ninyo ang sugilanon nga atong gibasa? Karon, atong tubagon ang mga mosunod na pangutana. Una, pila ka kilong karneng manok ang gipalit sa supermarket? Sakto. Sila nagpalit og 3 ka kilong manok. Ikaduhang pangutana. Pila ka basket nga prutas ug utanon ang ilang gipalit? Sakto. Sila nagpalit og 2 ka basket nga prutas ug utanon. Ikatulong pangutana. Unsa ang mga sagol sa puto cheese ug leche flan? Sakto. 1 ka kilo nga harina, 1 ka kahong keso, 1 ka dosenang itlog, 1 ka litro nga mantika, ug 2 ka lata nga condensed milk. Mga bata, atong basahon pag-usab ang mga tubag sa mga pangutana kaganina. Magdungan kita sa pagbasa. 3 ka kilong karneng manok, 1 ka basket sa mga sari-saring prutas ug utan, 1 ka kilong harina, 1 ka kahong keso, 1 ka dosinang itlog, 1 ka litrong mantika, 2 ka lata sa condensed milk. Nahibaluan ba nimo kung unsa ang tawag sa mga pulong nga adunay banlis? Adunay mga butang nga dili maihap sa usa ka pagtan-aw lamang. Mao kini ang gitawag sa mga saktong pag-ihap sa mga pungan nga dili maihap. Karon, atong balikon pagkat-on kung unsa ang pungan. Ang pungan mao ang mga ngalan sa tawo, mananap, lugar o butang. Adunay mga pungan nga dili nimo maihap o gigamitan sila og saktong pag-ihap.
kini usa ka mahinungdanong termino aron adunay hustong gidaghanon sa mga pungan nga dili maihap. Direkta nga mahibaluan ug mahatagan niini ang angay nga gidaghanon sa mga butang o mga pungan nga gitawag og mass noun o pungan nga dili maihap. Mao kini ang mga pananglitan sa mga saktong pag-ihap sa mga pungan. Usa ka baso sa, duha ka kahon sa, usa ka plato sa, duha ka botelya sa, usa ka tasa sa, usa ka bag sa, usa ka hiwa sa, usa ka bandihadong, usa ka kilo sa, usa ka sako sa, 5 ka basket sa, 4 ka pakete sa. Karon, atong sayron kung nakakato na ba kamo sa atong leksyon karon. Atong tubagon ang unang buluhaton. Direksyon. Pilia sa sulod sa kahon ang saktong pang-ihap nga gamiton sa mga pungan nga dili maihap sa matag pahayag. Mao kini ang mga pilianan. Una, nipalit si nanay og patis. Unsa man ang saktong tubag? Sakto. Ang saktong tubag kay nipalit si nanay og usa ka botilyang patis. Ikaduhang pahayag. Kape ang akong giandam para sa mga bisita ni ate. Sakto. 3 ka tasang kape ang akong giandam para sa mga bisita ni ate. Ikatulo, nanghatag og bugas ang mahigugmaon nga mayor sa lungsod. Sakto na usab. Nanghatag og usa ka sakong bugas ang mahigugmaon nga mayor sa lungsod. Very good mga bata. Sigurado ko nga nakuha ninyo ang tubag sa matag pahayag. Karon, ato na pod tubagon ang ikaduhang buluhaton. Ipares ang column A ug column B. Una, usa ka hakop sa. Sakto. Ang husong tubag kay letter C. Usa ka hakop sa balas. Ikaduha, usa ka paketeng. Sakto na usab. Ang tubag kay letter A. Usa ka paketeng powdered juice. Ikatulo, usa ka garapong. Very good. Ang tubag kay letter B. Usa ka garapong bagoong. Ikaapat, duha ka baldeng. Husto na usab. Ang tubag kay letter F. Duha ka baldeng tubig. Ikalima, 3 ka botilyang. Very good. 3 ka botilyang patis. Sa dili pa nato tapuson ang atong leksyon karon,
Ako ibilin kaninyo kining mosunod nga mga pangutana. Unsa ang pungan nga dili maihap? Asa gigamit ang saktong pang-ihap? Ngano man? Unsa ka importante ang paggamit og saktong pang-ihap sa mga pungan nga dili maihap? Daghang salamat sa pagpaminaw mga bata. Hinaot unta nga daghan kamoy nakatunan sa atong leksyon karon. Magkita-kita na pud kita sa atong sulod nga pagkat-on. Bye!